Hello, may gabi na nasa ko'y gamay istorya no. Kanang daghan ko nag-ingon nga unsa ko na akong sekreto nganong nanambo ko. Wa mo ko'y sekreto in tao no. Kanang wasad gani ko kahibaw kung ano. Kaysa una nipis yung taong ko daot-daot yung taong ko Hawa. Nga na ta sa una dapat ay abs gamay ba niya. Ay, bukog-bukog bitaw. Wasa ko kay bawa kung ano. Wa tay sekreto na. Basta kay kung nahinumduman, moagi gid kapas mo. 118 ba? Kaon kausa sa adlaw. Nya karon maminyo na kasagaran yung laki maminyo na nang uburot yun no. Bulingin ba? Wasa ko kay bawon si sekreto kay kuan man god basta kay importante. Dad, mga unata. Dad, mga unata. Oh lagi. Tiwason sa rin ako. Balak hindi ka mukhaon eh. Balak ka dira. Di ka mukhaon day wag. Oh lagi. Ah.